Kamatayon, usa ka kalmado nga laka. Abi ni Maison, kanina, ang kamatayon murag makahadlok. Pero kini nga kamatayon, pwede kini mahimong dili kahadlokan. Usa ka kalmado nga lakang ang kamatayon. Ano man? Wala ta gitagaan og pagpili. Kung atubangon ba nato ang kamatayon? Kano sa ba nato atubangon ang kamatayon? Kung dili, unsaon nato pag-atubang ang kamatayon? Atubangon ba nimo ang kamatayon nga puno sa paglunaw sa pagpakasala? O atubangon nimo ang kamatayon nga kanang proud ka? Kung si Pablo ay mong pangutanon, dili sa mahadlok sa kamatayon. Ano man? Samtang gisulat niya ang Pilipos, gisulat niya nga sinakit sa binilanggo dito sa Roma, ginapos sa mga gwardya, kinulungan ng mga liko ng mga bakal na bilangguan diya sa Roma. Pero nagsulat siya og sulat, ipadala niya dito sa Pilipos, ingon nga pagdasig sa mga Kristohanon dito sa iglesia sa Pilipos. O sa ingon niya, Pilipos 1:21, kay alang kanako pag kinabuhi mao si Kristo, ug ang pagkamatay mao ang pagkadaog. Nga naman, sa buhay pa si Pablo, wala sa kabati nga daw madaogon sa siyang kinabuhi. Pero, kung mamatay man siya, makaingon siya sa kaugalingon, na ang akong kamatayon, mo'y akong kadaugan. Mao niyang usa ka kalmado nga lakang. Ug mahimo lamang kalmado ang pagatubang nimo sa kamatayon, kung kahibalo ka, kung asa ka paingon. Sagad nga mahadlok sa kamatayon, mga tao, walay Dios ang kinabuhi. Mga tao nga wala gyud nagatagan sa Ginoo diya sa kinabuhi, wala nagapakabana. Kung dili, giusika ng kinabuhi, giusika ng panahon, diri sa kalibutan, nabiyaan lang man, madugay o sa madali. Ang Salmo 23, ang sa gingon, ikaw, Ginoo, mao nga ako magbalantay, ug dili ako makabsan sa tanang kong gikinahanglan. Daw karnero ako nga gipapahulay mo diha sa kasabsabanan, nga abunda sa lunhawng mga sagbot, o gigiyahan ngadto sa tinaw nga tubig, gilig-on mo ako, gitultulan mo ako sa hustong dalan aron ikaw mapasidunggan. Bisan pa paglakaw ako sa kapatagan, lalabihan kang ngit-ngit, dili ako mahadlok tungod kay kauban ikaw. Ang imong pagpanilipod o paggiyak, nagpalikon ka nako. Yandaman mo ako o kumbira samtang nagatan-aw nga akong mga kaaway. Ginihugan mo og lanang akong ulo, ingon nga imong pinasidunggang bisita o gipatuyangan mo ako sa ilingnon. Nakasiguro gayon ako nga ang imong kaayo bugba ka nako, magapadayon sa tibuok kong kinabuhi. O pupuyo ako sa imong balay, Ginoo, hangtod sa kahangturan. Si David nagingon niya na, igsoon, naibalo siya, mabisang pag maabot kanya ang kamatayon, pupuyo siya sa balay sa Ginoo, hangtod sa kahangturan sa kinabuhi. Igsoon, mahimong kalmado ang imong kamatayon kung kahibalo ka, kung asa ka paingon, ining kamatay nimo. Adunay usa ka tigulang nga tao, nga diin nasakit o hilabihan ka grabe nga sakit. Ug ang doktor dali nga miadto sa iyang balay. Umingon ang maong nga doktor kaniya, nga maayo nang mahibaluan nimo daan, sir, nakamatyon na ka. Ingon niya, sultihan ta ka, sir. Hapit ta ka mamatay. Tungod sa iyang sakit. Pero kay balumong unsay gibuhat sa tigulang nga adunay malatian, mipahiyom siya. Ni-smile siya sa doktor. Nagangad siya sa doktor, ni-smile siya. Ingon siya, ang Dios magapanalangin kanimo, doktor. Dok, ayaw kabala ka kung ako mamatay. Ingon ang doktor sa iya, ano man, tungod kay mauna ang akong gipangandaman, dugay na nga panahon. Wala siya mahadlok sa kamatayon. Ingon niya sa doktor, wala ako mahadlok sa kamatayon kay mauna ang akong gipangandaman. Dugay na ako lang gipangandaman. And finally, maangkon na ako. Kadaugan. Dili nimo maangkon ang tinuod na kadaugan. Ang tinuod na kadaugan, hindi kamatay nimo. Ano man? Ano madaugon man, hindi kamatay? Kaya dito sa langit, wala na paghilak, wala na mga luha mo aga sa imong mga mata. Ang imong lawas ito di na masakit. Kay kining atong lawas, lisan-lisang incorruptible body. Dili na madutlan og sakit. Dili na madugka nga lawas. Dili na madunot nga lawas. Ug dito sa langit, lunlon kalipay. Dili sa kalibutan, dili ka makaangkon na. Mahimong mo katawa ka karon. Ugma, masulog-on na ka. Sulod ugma mo katawa na pud ka. Sulod ugma na pud, masulog-on na pud ka. Ano ang ginabuhi? Hayahay ka karon, ugma, magtingkot na pud ka sa kapait. Pero sa kamatayon, kung masiguro nimo, mamubiyak ka ni kalibutana na nakapangandam ka sa imong kalang. Walay problema mangandam ka nga makuha kag St. Peter.
makuha kag luna diha sa Forest Lake. Lamay kaya na, inana. At least imong pamilya nga biyaan, dili pag problema. Pero hagiton ko kamo, labaw nga pangandami ang inyong kalag. Kay biyaan o biyaan gyud nato ang kalibutan. Wala ka masayod. Walay masayod na sayod bisan usa ka nato. Si Rinan 2022, 2 years ago, kauban pa nato si Adria nga gilamayan ang iyang mama. Karon siya na po gilamayan. Puhon, walay siguro kinsa sa ato lamayan, ikaw ba o ako ba? Natural sa kinabuhi, ubiya ka ning kalibutan ug mamatay ta. Yaan nato ang kalibutan, ug ang tanan nga imong gihabuan diri sa kalibutan, yaan ni malantaw. Kung gipangandaman nimo ang imong pagpuyo niining kalibutan sulod lamang sa 70, 80, 60, 40, 30 ka tuig, labaw nga pangandami ang imong kalag. Kay kung sa langit ka paingon, walay katapusan ang imong kalipay dito Pupuyo ka sa palasyo nga ang Ginoo mismo nag-andam. Pero kung sa impyerno ka mo paingon, kung unsa ka sakit ang imong kapait imong kinabuhi sa kalibutan, di lang na dublihon dito Kay dito kalayo ang musunog sa imo, pero dili ka mamatay. Mag-antos ka lang sa kasakit. Duha ang gihimo, langit o impyerno. Kung ayaw tuo, nga langit lang tanan, tunag yun na impyerno.